of the night, Marshall Bonifacio versus Climax Magpakarado. Dahil salamat Azul tus Lubuwa sa itong venue karon ni Busikong Turbo Hectic, ni Boss Mayon, Secure Clothing sa akong shirt, Reality, Open Side, and Tiger Beer. Dahil salamat ninyo sa sponsor na mo, DJ for the night, DJ Daiha! So, kaninga battle, 5 minutes ni isa ra ka round. Judges, ka mo na bala. Sa akong wala, give it up, Marshall Bonifacio! Shout out. Yeah. Sound to, belated happy birthday. Give it up, Climax! Secure clothing. Relax ini. Nagsabot na sila, Climax una, 5 minutes. Yo, minuto kanan. Usa ka round, 5 minutes para ni Climax, let's go! Yo. Chula, 5 minutes game! Fuck Marshall, Jan Leo, kumusta? Kaya tag trip sa wa mo dyan nga. Kahibaw ko mo lugar, saktos landing akong tira. Kamuang TV komersyal, wa mo'y palag sa kong salida, maong murarakog ni Butar. Presidente akong giuna, kay wa ko'y pake sa Marshalls. Main event ko rong gabi una, unya unsa. Mureklamo ka, ano nga ko'y gihatag ni mga kontra. Ang inuunsad, sakto ka. May pagsiloko na lang unta, kay naamoy pagkapariha, kibaw kagunsa. Pariha mong diangay paduwao na ning aliga. Ha? Pero speaking of loko, sa pagka-performer mo related labi na sa accent o books, sakto mo rasad kag si loko kay naa kay innocent looks. Seryoso, ako'y gikan sa pagapilde, pero perming mo balik sa eksena. Karon naa na sa dinhimong kiningkontra nga gihatag. Kiningkontra nga gihatag, eksena, utaw gana ko gluser. Pero bisag kinsa kaya nako nga ihawon. Mong pagtan-aw niya nako murag poster. Kung na-event ako yung unang pangitaon, ha? Yan sa, ikaw, kinsa ba? Ikaw tong fucking best import, mo ingon ni mo diba? Pwes ako maghatag og labad sa ulo ning import rong gabi una. Calvin Abueva, ha? Ha? Calvin Abueva, mo ngay palabisyal. Aksyon na mig kapulan por bida. Maparapolo, manuflip, top, sigera, kag pabida. Pero lately sa gunso niyang pilde, tako imong pangutana, asa dapit ka nagkuwang, asa dapit nagka-problema, pakyowa kay pagkuwang syal, nasobrahan na ka, o nanubra imong hambog, sayang ang skills kay galabi ang kagara, maong sa break it down episode, ikaw ang naguba, guba, imong image, murag sibir na. Wa mo ka guess, ingon ko guba, kaya kung damage, severe na. Shit! Kay bitch na ka ni bossing, kay bitch na ka ni bossing. Kay ihatag pirmi imong kursonada. Kastay ni mo si Eugene, kay imong kamot panggera, dugay na mo nga proven. Katungang asul gihimo ni mog pulawa, ka na kontento ko sa kaute, nagpatabang baka duwa. Sakto, import yun ay kailangan tabangan para makuha. Pero pasensya na ka bay, wami nang inahanglan og import dire. Maharlika ni nga dula o nyo unsa. Sige, panghambog pa dudong. Isa buhay tiyang paya ka. Intense level nga way makatupong. Battle of the year pa, di ba maunay pirmi ni mong pulong. Hala, sige tunla, mga gagon, ako di gyapon mo kapugong. Ako pinaka-juice nun nga hayop sa gubat. Ako si Simba! Ha? Simba na! Kayong sa mga yung gibilib ba na ni Marshall ba? Pa-importante mga kayo ni dire. Mga metaphors o reference niyang gamit nga wa na tumailhi. Giatay yung maura man day na, gago daog na kudaan. Kay murara kag si plong-plong, di ko ni mo ganahan o. Wa man lagi ni-react ni mga ganahan. Plong-plong, di ganahan, kailangan ko pa bang balikan? Natural di mo kay laato, kay amo tong silingan. Yo, Elsa ha? Mao na diha, dali kay mo ilaro na ni God, abig sikat nya, grabe pa ka wise. Mutuo dayon mo bisag klaro kay sipyat kung tarungon jud og analyze. Unyag moingon ignara siya iro, kolor puti niyang pangan kay sikabang.
Yaw, nyag mo ingon na si Iro, color puti, niyang pangan kay si Kabang, mo ingon mo, hala ka nice. Ha? Mao na diha, kayo sa mata ng lawom nga mga bara, pero ang punto baliko. Basta ako, ang masulti akong punto nga diretsyo, sa resulta wa na ako'y pakido, kaya akong punto. Murag prime ni Ray Allen. Delikado kung mangigo. Igo. Sag di na kailangan mangukay sa internet ug ebidensya, pareha sa gibuhat ni Invictus ug Tas, aron ingnon nga akong lines lawom na. Ug tabunan din ako bagong anggas imong patayng lawas, di ba maoray resulta? Mas lawom pa. Kay di ba giduwaan nimo si GI sa una sa 60 seconds kay kibaw kang ma-overtime siya permiso daog ka. Ug nakigduwa og dinhi, nakigduwa kang dominate og Rinzauro sa 90 seconds. Kay kibaw kang ma-overtime sila permiso daog ka. Ug karon nako kagihatag, kibaw ka sa akong lines to liners ra. Mao nakigduwa ka nako sa 5 minutes kay unsa? Kay nagtuo ka mo daog ka. Real talk mo na move nimo nga grabe ka binugo. Kay mura ra kag 38 nga caliber kay sa isa ka round 6 shots ra pinakataas nimong mahimo. Ha? Kay mo set up og 8 lines. Una bira nagtuo kag sigka. Nya ang punchline perming ga name flip oy kadaghan ba nimo kaila. Mangong resulta perming boring tanang battle ni Mus Manila. Ang sarap battle shell dapat nimo mo quit na. Kay bisag ang skill proven shell ma-hate ka kay imong skills pang provincial rate ra. Ha? Pang provincial rate ra mo sige Mr. Buhat Bangko. Selfie bars pa to tay mo na imong ganahan paminahon. Natural ra nang magbuhat bangko pero ayo palabi iagawon kay ikaw kung magbuhat bangko para sa imong pangan. Ako para ihapos sa imong naong. Kung ayaw ko ginang sikat ka. Kay sarap battle di nabasihan mo kung sa ka dedicated migo. Ug salamat sa battle karon ning nakog naaba koy lines nga gamit nga di related nimo. Eh di ba last? Ni battle na kuno siya sa flip top, una siya nakasod og rapolo. Ako nag flip top pero naabtan na tikas rapolo. Time! Anyway, 1 round 5 minutes para ni Marshall Bonifacio. Yo, maminaw mo! Huwag magsampas, Luyo! Hoy! Gay. Oh, maglangas sa tabi. Oh, nang hilo mo mapag-abot sa kuya. Waan niya. Gusto kong mo battle sa Rapolo once a year. Ug mauna niya kong promise. Pero promises are meant to be broken. Buakli automatic. Taas na lang siya og lupad. Pero sa akong pulong nagpanik, murag misakay og eroplano unya na ay nag-Arabic ang Rapolo balay. Ang Rapolo umisangko na sa Alcuba ang iyang skill maong nagbinagsik. Pero taas pa ana ang room for improvement. Og dili ina atik. Ninaog kog level para dire lang manghagis wala sa kusina para magluto na sa basement para magpractice. Daghang kiligon nga makulatahan ka. Ang tema sa akong pagbalik, Karinyo brutal putang ina. Nay malamian sa akong pasakit. Dili boring akong suwat. Kadalinya na ako classic mo patay ni og climax bisan dili anti-climactic. Gikulbaan na ka. Maklaro sa imong ice brad. Nay buto-buto ang imong dughan. Kinsa ka si Cyrax? Say goodbye to the world karong ila kong gibayran kay mabuya na ka for a price mura Chris Dilano kang ice rocks. Di makatabang imong suwat bisa unsaon. Di makatabang imong suwat kay wak ang imong rhymes brad. Solid versus sa wak mo ni classic nga style clash. Mataas pa lang gani. Patkin ko na ning climax. Pag-aksog saka hatsa pag-climb axe. Ah! So ganahan mo ginadto. Ganahan mo ginadto. Mao na nga feeling maayo ning tamuho. Ay mo suporta na imong mga linya nga pampugo. Kung masulat na ipirsa. Sa estilo ni mo boss. Amo ni persado, mong material pinugos. Wakay lami sa live may pag mag-battle ta sa Skyplex. Daghan kong nakita nga bangag. Mura bag Skyplex. Woo! Yawa! Pagsuwat nimo at tubawa ka nagdali. Imong suwat murag Skyflex daling madugmo kway lami. Daling madugmo kway lami. Pag-abot sa suwat, di na kinahanglang mo pa komplikado. Ang Skyflex may himong symbol kay busog na og tao, plain and simple. Inani ka mo punchline, no? Di ka dapat magkumpiyansa kung ako na ang muduwa. Tanaw nimo na kay tsansa, nako duwa.
Yawa! Di ba inananggi mo? Di na kinahanglang balik-balikon para double entendre ang makuha. Timan sa kong 45, duwa ka MC ang nalubong sa yuta. Maong karong orasa pang nakamurag mga suga sa Earth Day. Bago pa gani buok na murag na iyutan sa first date. Grabe ka tanga kumusuwat og mga verse lame. Isa ka round puro wordplay, unsa na wordscapes. Bali-bali, kusumubali og mga pulong. Bali-bali pa og bongga. Ultimate fanboy kanimot. Bali-bali og istorya. Bali-bali kas advance. Bali-bali pa og unsa. Bali-bali ra kag pulong. Ako bali-bali na ni kontra. Delikado kay gutom. Imo gitong atikon. Ang kaka gani kaka ra na bisan pa og lamingon. Nakay kutsilyo, di na panong palingon kay sa battle ninyong Alex imong gidunggab imong kaugalingon. Kay ana ka nga kung moingon siya nga gapasuwat ka kang Makata na siya disabout sa naga, pildi siya diretso. Unya kung mogamit sa gasgas o mga himo-himong anggulo, mawalan kag respeto. Pero imong gidis ang iyang pagkaampon, ang iyang gapasuwat kang fangsug monsito. Kaya ta animal original atong amigo. Di ba? Tanan nimo gigamit, dugay ng gisuka. Sayop nga anggulo pagtira, ang bala mi banda sa imuha. Pues, sayop nga anggulo pagtira, ang bala mi banda sa imuha. Pues, murag alas 3 na sa hapon kung ako imong katabo kaysa akong right angle, kinahanglan ka mag-ampo. Kaya walay sagol nga gasgas nga anggulo og chismis ang akong pasakit bay. Sutukil ni sa drug den. Pag ako'y makakitag bangagdo, way makalikay. Mga angles sa akong Invictus, murag sa kinan nga na hydraulics, sa lubak-lubak miagi kay, nagtuo mo nga na ay sayad pero wala di ay. Kay ba ko, wa ninyo nabantayan nga inana na ko kasik. Mas natimanan pa ninyo ang selfie bars. Tos kaugalingon, ang kontrarasad na kong gidis, Cesar Montano ni ko mag-selfie. Na ko ikapakita nga bitch! Ikaw, o ang imong mga kasabay, hilig manguwat, ugma na ang battle, karon pa magsuwat. Unsaon nimog sumbag kundi ka kabaw manghunat, bag-o pa kaning tubo ng adugta ng ugat. Di ba inana inyong galawan? Unya kung inyong mga masuko na mugdayon kung inyong mga battle sang katawan. Unya kung si tahon nimong pagawak, ani mga tampalasan inyong nakarespeto po doy. Kung mga kay batasan. Fuck you mga respeto warriors. Fuck you mga respeto warriors. Tamo ang mga piste. Respeto dito, respeto dire, respeto halasigi, wa mo'y makuha nako. Wa ko'y pake. Fuck this me, mati kong respeto sa pagkatao, dili sa pagka-MC. Dili sa pagka-MC kay kaning klase nga rapper ang labing bugo. Huyang pagkahimo ang pundasyon ani hugno ako. Makipagpatay sa oportunidad, kada battle makigbugno, dilang paningkamot gisaligan. Asta paning kumo. Maong pag-climb up, daling ma-hijack. Kay pang aspirant na mo. Walay match sa high rank kay pang titan na ko. O congrats, may bawaan na sa tanan nga si Climax ka bro, pero sa imong karir, ang Climax ako. Time! Time! Give it up! Marshall Bonifacio versus Climax! Rapolo, laglag para 3. Semis! Second final of the night! Marshall Bonifacio versus Climax. Magpakatong balik! Solid battle, 5 minutes. Dahil salamat dahil sa atong venue karon Azultos Lubua, sa tanang sponsor sa to. Dahil salamat Tiger Beer, Turbo Hectic, Open Side, Secure Clothing, Reality. O sa another tanan karon papakay nyo kagalingon. Nada doon ka battle nga na-cancel kay nangasakit sila. Get well soon mga bay. Yo! Second battle of the night! Marshall Bonifacio versus Climax. Judges decision 5-0! Marshall Bonifacio! Oh, belated happy birthday ni Climax. Judges. Belated happy birthday, Climax.
Ako giboto si Marshall pero grabe po si Climax. Grabe. Kanang ang grabe pen game. Kanang on point ba? On point. Medyo nakulangan lang sa later part sa rounds. Except ng kuan, ang Marshall nga consistent yun nga. Grabe po kayo ang bars. Na 2 lines, na 4 bar setup, na si one liner nga makabuang nga. Sus, grabe ka nga battle. Para na ako, favorite Bisaya battle nga akong natanaw in person. Para na ko kung ibase na to sa per round, ihatag na ko ang round 1 kang Marshall, round 1 kang Marshall, round 1 kang Marshall, tanang round 1 kang Marshall. Yo, J Black, lisod kayo doon kay 5 minutes ang ilang sa round pero 5 minutes lisod kayo maintain yung utok sa sunod-sunod nga mga punches na yung madungog sa anin ni siya. Round 1 climax, mga first 2 minutes niya on point yung jabi na kung makasampay siya sa kakusog yung mga punto na dito. Kaso lang, nagkadugay, murag dragging na, murag wala na kayo siya nasumbag sa mga later parts sa yung round. So, dito na, pag Marshall na, padung sakang tira ni Marshall na ay punchline every 2 lines. So, lisod kayo para na ko, sakit ang paminaw kay Marshall. So, Marshall, pero props ka po di climax, sa respeto. Chari ang perme, gaya kayo. Luma, props si Climax pero classic na Marshall, ang pin game, may maker, grabe kayo. Classic na Marshall, Marshall. Yo, Chito Day. Iboto na ko si Marshall kay Migo May. Okay, ito na po si Marshall.